Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon pitsa 25 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, duha ka ginang nasapon sa paggamit og droga. POV operators, vendors gitudloan sa cashless transaction. Iligan, ika-24 sa pinaka-popular nga tourist destination sa nasod. Sa kauluhan, Presidente Bongbong Marcos gipasiguro ang mga isolated areas nga prioridad nga mahatagan og ginabang tungod sa kalamidad. Kapin 300 ka mga pasahero stranded sa mga pantalan sa Luzon, luyo sa pakusukoso sa Bagyong Karina og hanging habagat. Utok sa fake video versus Marcos lookalike natumbok na sa National Bureau of Investigation. International Criminal Court warrant of arrest batok ni former President Rodrigo Duterte ipagawas na. Balita sa gawas sa nasod, Microsoft IT outage na sinatian sa Europa. Balita sa kinabuhing Kristohanon, anak sa pastor sa India gipatay samtang kini natulog. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nas balita din sa Iligan tungod sa sumbong nasikop sa operatiba sa Police Station 1 ang duha ka ginang nga naggamit og ginadiling droga. Alas 11 sa nakalabayng gabi naaktuhan si alias Mika og Justin Pulos Minyo dito sa Panimalay sa ilaang amiga sa Purok 8, Barangay Hinaplano ni Dakbayan sa Iligan. Na-recover gikan kanilang usa ka pakete sa gituang shabu og drug paraphernalia. Ana sila karon gidetiner sa Police Station 1. Gipailawom sa digital o financial literacy course ang mga market vendors sa Tambo Public Market, Central Public Market, Public Utility Vehicle Operators sa paggamit og cashless alternatives sa ilang pagpamaligya o pagpamasahe pinagi sa programang Paling QR Philippine Plus. Gisgutan sa Bangko Sentral ng Pilipinas o Department of Information and Communications Technology ang QR code ang benepisyo nga makuha sa cashless transaction ug unsaon na paglikay sa mga nakalalaing modus nga pag-scam. Sumala pa ni Virginia Hunsan, head sa Economic Enterprise Development and Management Office, aduna nay libreng wifi internet access sa pampublikong lugar dinhi sa Iligan sama sa public markets, bus terminal, public plaza ug uban pa isip tabang sa mga vendors o POV operators kung wala sila mobile data. Plano sa administrasyon nga pakusgan pa ang internet wifi access o internet connection aron magamit sa tanan. Gipahigayon ang literacy course nga nagsugod diatong Hulyo 23 hangtod karong adlaw Hulyo 25. Ika-24 sa 50 ka mga lungsod sa Pilipinas nga nalista sa Philippine Most Popular Tourist Destination alang sa tuig 2023 base kini sa obserbasyon sa Statistics Economic Analysis and Information Management Division sa Office of the Tourism Development Planning, Research and Information Management Tourism Development ni adtong Mayo 10 ning tuiga. Sa naasoing listahan naunhan sa Iligan ang mga syudad sama sa Batangas, Mandaluyong, Rojas, Lucena, San Fernando ug uban pa. Sumala pa sa Department of Tourism ana sa 394,000
172 ang mibisita sa Iligan nga mga lokal o langyaw nga turista sa 2023 panahon sa administrasyon ni Mayor Freddy Siao o Vice Mayor Marianito Dodong Alemania. Rason ini mao ang mga nasyonal o regional events o mga festivals nga gipahigayon din sa syudad. Ang pagdani og mga bisita sa Iligan pinaagi sa administrasyon nga mokita ang mga negosyo og makahimo alang sa katawhan og panginabuhian nga may kalabutan sa turismo. Gawas pa sa turismo, gaimbitar usab ang administrasyon og mga magpapatigayon dinhi sa Iligan. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gipasiguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga concerned agencies nga iprioridad nga mahatagan og ginabang ang mga isolated areas tungod sa kalamidad sa situation briefing sa National Disaster Risk Reduction and Management Council NDRRMC. Giporsige ni Presidente Marcos nga mahinungdanon ang papel o padayon nga suporta sa Department of Social Welfare and Development DSWD aron masiguro ang epektibong relief operations. Sumala pa niya, importante usab ang pagtinabangay sa Office of Civil Defense aron mahatagan og dakong pagtagad ang mga lugar nga pipila ka adlaw nang wala makadawat og hinabang. Gimando usab sa presidente nga dinaliang nga pagpangandam og paghatod sa gikinahanglang tabang sa mga kritikal nga lugar, samtang giila usab niini nga gilayon sa panginhanglan sa naasong sitwasyon. Gawas panini gisiguro sab ni Presidente Marcos ang tabang sa mga individual nga ana sa gawa sa mga evacuation centers o nanawagan sa padayon nga pagpaningkamot aron marespondihan ang tanan sa ilahang panginahanglan. Ana sa kinatibuk ang 354 ka mga pasahero, truck drivers o cargo helpers ang stranded sa mga pantalan sa Luzon kagahapon sa buntag Miyerkules, luyo sa paghapak sa bagyong Karina o sa hanging habagat. Sumala pa sa Philippine Coast Guard, adunay 31 usab ka mga barko og usa ka motorbangka og 34 ka rolling cargos ang stranded, samtang 8 ka vessels og usa ka motorbangka ang nagpabilin una sa Southern Tagalog ug Bicol regions tungod sa bagyong Karina. Gikan sa gidaghanong 354 ka mga tawo nga stranded, 209 nini ang ana sa mga pantalan sa Southern Tagalog ug 145 usab sa pantalan sa Bicol. Samtang padayon usab nga gihimong mga evacuation efforts sa ahensya sa mga residenteng na stranded tungod sa mga pagbaha sa lain-laing lugar sa nasod nga Pilipinon. Namahayag si National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago nga natumbok na nila ang mga personalidad nga utok sa pagmugna o pagpakatag sa piki nga video diin makita ang kaanggid ni Presidente Bongbong Marcos nga daw adunay gihit-hit nga illegal nga droga. Namahayag si Santiago nga gihulat na lang nila ang mga tubag sa mao mga personalidad ayha ang pagduso og ligon nga kaso kabahin sa pagguba sa pagkatao sa presidente. Namahayag usab si DOJ Secretary James Andres nga subay sa forensic analysis dakong pike ang video nga nagtumbok ang Marcos. Una na usab nga nag-abiso si DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. nga likayan ang pagpakatag sa maong video aron walay makasuhan tungod sa malisyoso nga katuyuan. Nasayran nga gipalugwa ang fake video pipila ka oras sa wala pa ang State of the Nation address suna ni Presidente Marcos niadtong Lunes sa hapon. Sa katapusang bahin sa balita sa kauluhan, malaumon ang grupong nagduso nga papanubagon si kanhi Presidente Rodrigo Duterte mahitungod sa isyu sa dugoong War on Drugs policy nga makakuha og suporta gikan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kini bisan wala man lang naisgutan ni Marcos sa kapin o sa kaoras nga State of the Nation address ang hisgutanan sa human rights issue labaw na ang
kasamtangang pagpaningkamot sa grupo sa kon na papapanubag ang anaa sa likod sa dugoong War on Drugs Policy sa pamahayag ni Attorney Kristen Conte, Assistant to Counsel sa International Criminal Court, nga kinahanglan nila nga makakuha og suporta sa administrasyon tungod kay nabaniog na ang mamahimong adunay ipagawas nga warrant of arrest tungod sa giatubang nga reklamo ni Duterte o guban pa sulod dining bulana. Pinakaunang pangandoy sumala pa nila gikan kang Marcos nga magpakita kini og kooperasyon sa pamaagi sa pagpagawas og kamanduan sa law enforcement agencies nga masilbi ang mandamento di aresto aron mudagan na ang reklamo nga pending sa International Criminal Court. Mahinumduman nga wala nakita sa publiko nga hingpit nang nabugnaw ang alyansang politika ni Vice President Sara Duterte og Malacañang. Makapila ka higayon usab nga gilakbitan ni Presidente Marcos nga dili pagatugutan ang International Criminal Court nga makasulod o manghilabot sa internal affairs sa Pilipinas. O karon sa balita sa gawas sa nasod, naapektuhan ang kinabuhi, transaksyon, airlines, mga negosyo, media outlet o stock exchange sa tibuok kontinente sa Europa tungod sa nahitabong major Microsoft IT outage. Kini nga problema na sinatiyan usab sa tibuok bahin sa kalibutan apan padayon panggitunan sa mga eksperto kung unsa kadako ang epekto niini sa mga katawhan. Tungod niini ang mga airlines sa nasod nga Ireland, Spain, the Netherlands ug United Kingdom naapektuhan usab sa naasoyng outage. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipatay sa mga Hindu extremist ang anak sa usa ka pastor sa nasod sa India samtang kini natulog. Kini nahitabo sa state of Bihar diin kalit nilang gisulong ang balay sa usa ka pastor o gidala ang natulog nga anak nini aron patyon sa gawas. Gikataho nga gibali sa mga extremist ang kamot sa anak sa pastor o gituok hinungdan sa kamatayon nini. Namatikdan nga sa wala pa nahitabo ang nasoing krimen, gipakaulawan, gisaway o daog-daog sa mga katawhan ang nasoing pastor ug ang pamilya niini nga biyaan ang Kristohanong pagtuo apan wala kini nila buhata hinungdan sa kaulit sa mga katawhan ngadto kanila. O karon sa pagbanambana sa kahimtang sa dagan sa panahon, kaganihang alas 3 kadlawon ang sentro ang mata sa Typhoon Karina gibanabana base sa available data ang ipagawas pag-asa. Ana kini mahimutang sa 450 km sa amihanang bahin sa Itbayat, Batanes nga nagdala kini og gikuskon nga hangin nga 150 km matag oras nga adunay pakusukuso nini nga 250 km matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa gikusgon nga 20 km matag oras samtang ang hangin habagat mo'y makapiktar sa nasod nga Pilipinon. Ang Batanes makatagamtam og kusog nga mga pagbundak sa ulan epekto sa bagyong Karina. Ang Metro Manila, Ilocos Region, Abra, Apayao, Benguet, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Occidental Mindoro ug ubang bahin sa Cordillera Administrative Region ug ubang bahin sa Calabarzon, Tarlac, Nueva Ecija, Western Visayas ug ubang bahin sa Luzon ang makasinati og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan epekto sa hanging habagat. Ang mga bahin sa Mindanao ang makasinati gihapon og madag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga mga pagulan epekto sa hanging habagat og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan sa Iligan ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 27 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:38 ug musap unya sa alas 6:27 sa sayong takna sa kagabion. Inyong dabate ang kanatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version. Sa Anchor,
Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og mingon. Maayong buntag, Iligan.